Mga quiz, mga idol, for today's video, gusto lang nako tagaan og gamayng reflection or opinion ang trending video ni Idol Bite King. No, idol po nako yun siya kay sikat ni siya nga content creator about sa cooking vlog ug mga food vlogging. Bahin atong iyang trending nga niingon siya sa iyang video nga gi-upload nga walay deadline ang pagiging successful kay matag usa kanato manggod adunay mga higayon nga bisan tuod mo gihatag na sa tua ang mga butang nga gusto nato. Napag yun tayo mga butang nga gusto pa yun natong maabot sa atong kinabuhi, napatay gininhawa, wala pa ta wala pa ta mawala ning kalibutan. Tingnan sa dito istorya nga mas dagan daw siyang nakatunan sa dihang napildi siya kaysa ni success sa mga butang nga naangko niya nga matawag niya success siya. So ako para sa akong kabahin nakarelate ko bahin aning iyang storya. Kani manggong mga butang nga ihatag dayon kanato nga wala tay mga nagiang mga sakripisyo, wala tay mga kasakit nga nagian. Muna yung mga butang nga matawag nato nga success, pinagi sa sayon ra kayo nga naangkon. No sayon kay nato nakuha. So apan wala nato mapil kay tungod lagi gihatag dayon sa tua. Apan katong mga butang nga wala gihatag sa tua nga moy atong pagtuo nga napildi ta atong mga panganduya atong mga butang mas didto ta daghang nakatunan. Kay ngano, unang-una katong mga butang wala gihatag sa tua makapangutana kasi imong kaugalingon nganong wala man nimo na maangkon ug unsa kay rason nganong wala maabot sa imong kinabuhi. Siyempre mosulod sa itong pangunahuna nga basin nagkulang ang imong pagpaningkamot sa mga pagkabot sa mga butang munang wala gyud nimo maangkon or kaya maingon sa imuha nga dili gyud para kanimo. Adunay mga tawo nga mas didto gihatag kaniya kay mas siya nagkinahanglan adto kay napakyas naman kaadto. So didto ka magkakabaton og mga lesson learned sa imong kinabuhi aron maabot nimo ang mga butang nga makahatag kanimo nga makaingon kasi mo kagalingon nga nahimo na yung successful muna nga mutuo jud ko ato iyang istorya nga walay deadline ang pagiging successful.